Morning na morning, kompleto dayon akong adlaw. Thanks sa imong mga maka-inspired nga mensahe. Ayun, basa-basa halig ha, bantay lang ka. Unsa makachin? Di lagi na ako nabasahon. Rakag others ay. Makabot lagi na kay Kuya Ray. Pag-focus sa dira akay, napapag kay ginabot diri. Bantay ka ha. Dili lagi na ako magbasahon, chin. Dili mag-uul. O, narao. Pagbantay din mo kasi makita ka ni Papa. Sige, Chin. Okay, bye. Bye. No worries. Hindi siya ako mapagmandili ni basahon ba? Kini sa Kuya Ray akong basahon din. Mo ba ni? Dear Chin. I don't know giunsa na ako pag-introduce akong love nimo, pero sugod pa lang di ay gugma na akong gibuhat. Para sa usa ka babaeng wala akong magdahom nga maoy mohatag na akong tinuodanay nga pagigugma. Gabi, kanina po daw katichin-chin akong basahon. Morning na morning, kompleto na dayon ang akong adlaw. Thanks sa imong mga maka-inspired nga mensahe. Sorry dahil kayo ha kung sometimes nauya na ka sa ako. Ambot lang pud gani nga nung dili ko maka-express sa akong gusto ipaabot sa imo sometimes. Pasensya na jud kung wala ko sa lugar magselos. Pero aminin, silosa jud. I'm deeply in love with you na jud. Lahi ragid sila. Gabi, puso na ako ni sila yung makakita. Ginsa itong pagpilot. Ay, Uy, bataat. Brad, Jen. Uy, Brad. Dugaya ni mo, Brad. Uy, kaulan nun na ba? Kaulan no na. Sige na, pasensya na. Nakalimot mangugo karon man dayta mag-Bible study dili na chinchin. Sige na, ang Bible nadala nimo. Oh, nara dis bag. Sige, sige. Unya, sige. Kay kaulan nun, no? Tara. Tara. Brad John! Usa, familiar lagi ni. Di ba mo maning kaparehag pangalan ni Chinchin? Ganong namo siya? Itiksan mangguna ko na siya para naganda ba? Ato na lang uban nun. Oh, bitaw tama masad. Bano na lang nato. Sister Chin. May hapon, may gani kay nakaabot ka. Siyempre, basta ikaw, ay, basta pulong sa Ginoo di ay. Tara na. Ibig kami gasun na diri ba? Oh? Kaulan no na ra ba? Tara, Sister Chin. Matay ni motora ni madala pa masiguro ni bulkit ni. Stilan mo. Praduhan na akong motor ba na ako extra isa. Basta Brad, ang kuhan dyan karon nga para kita una nga kailangan yun na nga kuhan ba atong Bible studyhan mga to kung mahimo kanang kadabalay ba atong Bible studyhan Kay lagi pero bantayan ako ba pormado kay ka. Di basta pormahan mo ba napay gupit nimo ora naman kadtumboy. grabe ay pakulaw Diri ka aron malipay sa gat. Atik mong gatara. lawan punta nimo Brad ba lawan ta ni madda mo. Uy, magpadulong yun ni sila Kuya Ray dito na chinchin ba? Ay, di pwede nga di kumuban. Kid ko ni palampasun. Madam gapon tara. Sige, kaulan na balidam. Haya! Uy, go. Haya! Mura gila chinchin mo mga tubo. Pupuno ko ninyo ba? Problema na pud na ba? Si problema. Gagam guna ko na kasabayan na lang na. Ikaw Kuya Jun ba? Chikay ko ni mo ay. Maningon sait pero si Magdala kuhan dito ba tigaw ba? Di, lagi mo po yun. Mga Bible study ba yata ninyo? O ba na ko ninyo ba? Study kanina, sabayan na natin ang gagaw ta. Sige. Nabitaw si Ma'am Chin. Sige. Tara, go. Sige, tara. Tara. Yo, ulan niya. Klaro man jud wala man gyud ulan. Tara. Uy. Nanaghan man lagi ni sila. Duha ra man ni sila atong niagi. Pero okay ra kay mga babae man pud ilang dala. Dili mga sipat ba? Ano naman dito Brad? Ayaw na, Brad. Ano kung may moayo ikaw moayo Ikaw na lang, Kuya. Ayaw, go. Ah, dili lang, Kuya. Ikaw rin, Sige, ako na lang mo ayo. Ayo! Sigurita, uti. Ayo! Tol, Hi, Col! May hapon, Col. may hapon sad sa inyo. Sa may toyo ninyo. Ay, may hapon sad call. Nang nanasad mi karon ba kay mag-Bible sharing na sad mi sa inyo ha. Bible sharing. Kana walay problema na basta pulong sa Ginoo. Sige, tara. Sige, tara. Tara.
Ay, pero tayo sa... Igang mo na dito sa sulod. Diyan na siguro ta sa gawas. May pagol. Sige, Col. Kaya dali lang ta. Dali lang ta ha, kay... Igang mo yung kayo dito sa sulod. Sige, plasta mo yung lingkod-lingkod. Sige, Col. Lingkod mo ha. Okay, Col. Lingkod lang sa mo diya ha, kay magkuha sa kong tubig. Okay, Col. Salamat, Col. Pero bugnaw-bugnaw yun diri sa gawas, Brad. Gani, Brad, no? Pero mabugnaw, mainit. Wala na yung problema sa tuwa, basta kayo makasasangyaw to sa pulong sa Ginoo. Tama. Diya jud ko believe ni mo, Brad, diri ba? Muna nga, believe jud kay ko sa imuha. Ya, pulis laks diri ay ya. Matay ng mga bataan ni pagay nagsugod ang Bible study, mangayo na mag-snack. Na, tanaway mo gagaw, nangayon na pog snacks, oh. Sagdi lang, good no? Dali naman na siya gutumon, good. Sige lang, Liv, kay paguman na to diri sa gawas sa tamamalit, kay maulaw to sa tagtungod. Sige ya, pero signaw sila tubig ba kay okay ko. Pagsulay jud kay Kalib ba? Ikaw, Sister Chin, unsay mong gusto? Tubig o pagkaon? Sige ra, Brad John, okay raman ko. Hoy, pagsulay ka na kung saan ka diya ah. Oh, papila na ko Bible sharing pa. Bible sharing. Unahan magud ko ana kay pulong sa Ginoo. Pulong sa Ginoo o pulong ni Ray? Wala pa gani kayo ko kaila ana. Sige. Sumukan ng bataan ni. Pero kuha sa tong tubig niya, dala dito. Dali lang na kay papilo na ko si Chin bag ipakuha para mong tubig. Sige, Col. Ina mong ngisi oy. Dali nga, diri ka lingkod o, tapad ni Brad Ray. Uy, unsa tapad? Ami naman ko, diri ara ka. Doy, palaw kog tunol doy. Sige, Col. Ya, pwede mo sugod na tayo, gutuman na kayo eh. Unsa man ka, Brad, nga murag na kulba-kulba na may noong ka? Sige na, Brad. Sugdan na to, Brad. Sugod ta, Col. Sige, Col, magsugod ta, Col. Kinsa may magampuan ni? Ikaw na lang. Ay, ikaw, Gaw. Mao may bag-apil ni mo. Ikaw na lang, Lib. Total naman ka diri. Oh, dili ko eh. Isod magampong nga gutom. Ikaw na lang, Chin. Ha? Di ko ay, bisita raman ko diri. Parehas man to. Kamo na lang ya kay kamo na may naka-Bible sharing diri ato ni Agi. Bako pabaya mi no. Sa man yung mga bataan ni magtinula kay man. Ikaw na lang ang putin. Papa, uy, bago ra gayta ni Inter. Na, no choice. Sige, ako na lang. Sige, manindot ta kay magampo ta. Sige. Ginoo, lamdagi unta ilang mga huna-huna. Nga dili binuang ilang ipangsulti, kung di tarong. Amen. Amen. So, maglingkod ta. Lingkod na ta. No? So karong kahaponan no, isgutan nato ang gugma nga mabasa sa 1 Corinthians chapter 13. Magsugod ta. Ingon diri sa verse 4, love suffereth long. But pasabot ang gugma, malungtaron jud. But the greatest of this is love. Sige, Col, dili lang may magdugay. Nga maghinahina lang po may. Kaya salamat kay Col, ha. Wala problema na. Basta pulong sa Ginoo, welcome kayo mo. Sige, salamat, Col. Sige. Ay, salamat, makakaon na siya. Ay, gani. Salamat sa Chin. Salamat po kayo ha. Balik-balik mga. Salamat, Col. Sige. Yeah, salamat kayo. Ron na kay. Ibadayon mo yun yung mga adlaw ba? Yeah, isa mo na rami. Sige, salamat ha. Salamat kayo. Ipod lalim ning sigig. Dabuseri sa mga balay-balay, Brad Ray ba, no? Pati nga sula usahay ba? Brad John, sa pulong sa Ginoo, dili na to na dilian. Dasig lang ba, dasig? Lagi kayo usahay manggod makaluya ba niya? Layo pa tong gibaktasan, may tag natay service. Pero, tay sabi. Kanong sayo malagita na human karon, Brad Ray. Unsa day kuan nimo day? Unsa lakaw nimo ron? Sa'yo lang na human ron, kinakoy lako ninyang hapon ba? First time nimo nga nailakaw ha. Pero sige. Kanya pasinata kay napuwi lakaw. Sige, tara.
Wala pa man siya. Aw, sa iyo pa man di ay. Lato-lato na lang sana ako. Magpaabot sa insaktong higayon ug maghulat ko sa gitakdang panahon. Nice game view diri no. Oh, hindi dito pero klaro kayo ba? Wala ka na nang hits yung papa no? Anon biya kayo to? Grabe sa game ba eh. Pero importante nga nag-uban tan duha diri ah. Naong biya to, kay dali ra kayo masuko. Uy, tara dito to. Ala ka nice diri ah, oy. Kasi ikaw lang iyong para gyud ka na ko. Di sapot ko mo ingon na gusto di ka. Basi na apa kay mas the best na makita. Kapuya oy. Pero bisag kapoy, na-enjoy man pud ko. Actually, Chin, bisang asang lugar ra, basta kauban ti ka, permi kung malipayon. Burit-burito jud ko nimo ba. Pero what if magminyo ta? Minyo. Getting to know each other sa tingali ta. Kay sayo pa man kay ba? Wala lang kanang di man gusto padulong ba? Pero mas maayo tingali nga makuha na to ang blessing sa atong ginikanan ba. Pero ano lang, kay lahi-lahi di tag relihiyon. Ah, iyo sa nahuna-huna karon. Kay batan-on pa man sad ta. Ang importante enjoy sa nato na irong adlaw. Tara, dito ta oh. Ta. Mag-wish ta? Wish? Sige ba? Nakay sa silyo diha ah. Oh. Magpaabot sa insaktong higayon ug maghulat ko sa gitakdang panahon. Ano sa'yo wish ni mo? Wish na ako. Ano ta? Magdugay ta. Diyos sa mo pili sa hilig ko. Salamat ha. Enjoy kay ko karong adlaw ba. Og salamat sad kay walay kabut nga na akong kalipay sa drone ba. Ay di na ako magdugay ri kay basin di pangita na akong papa ba. Ay ganang sure ka, ihatod na lang tanga. Ay na, kaya rin ako maggulingon. Ha, tarong ba? Lagi, sige na, ato na ko. Chin. Wala man lay I love you. Bye, Chin. Grabe, pagkajagpatan na lang yun ako pagkaswap ng paritibursyo. Piting sinawa pa siyang helmet, oh. Ika may esta pa yung wapuha. Isa. Huwag familiar man. Moga ni problema kayo brother no kay Sabado jud mi pa atuon sa eskwelahan ba. O required man good.
Si ugma nga hunahuna pag-ayo brad yun nga Sabado ugma adlaw tigpapahulay mo na atong adlaw nga moalagat sa atong Ginoo. Buga ni adlong tigsimba gani. Saon man na eh. Gira pero importante nga makasimba kita ugma. Tara. Okay, tara. Adlong ipapahulay? Sabado? Sabado di lang adlong mapagsimba? Ay, dili pwede ni. Naunsa ba to si Papa? Uy, mo magnagdumot. Pa! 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 Sunod ha, di na ko gustong wanto na sila rin yung mga kauban rin Ano man? Di ko kanana na nila. Na ako na-discoveryan na nila. Sabado ilang pagsimba. Domingo ba yato Ano man tayo say naana? Para sa mga nagsimba. Naunsa naman katsin? Wala maganagunauna. Kung kaslon mo, asa man mo musimba? Tunga-tunga. Nausa naman ka panabot na magkakasal-kasal. Unang ko kasabot sa imo ba? Ay si ginay si mong ulo ba? Natakda na kana nila. Kung nara ba ko'y nadunggan nga istorya nga, kana si Ray nagasundo-sundo si mo Kung sa man, namoy relasyon? Kuya mo? Pa! Grounded ka 1 week ha? Naunsa naman yung bataan eh? Jen! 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 Gawas na diya ba? Tulo na kakaadlaw kay tarong kaon. Mamatay ka ng style ni mo. Ay, tama. Sa bintana. Kaon na ba? Di lagi ko. Ito sa may supada niya. Eh, agulo ng bataan eh. Magkabalo na kung sa solusyon na ni ba? Hello? Hello, Ray. Kinsan ni? Papa ni Chinchin. Uy, call. Kuha na ko yung number kang ulib. Na ako'y toyo ni mo dong. Magkita ta. Dito sa may dalan, paingon sa eskwelahan nila Chinchin. Oh, dito dapita. Oh, sige, call. Walay problema, call. Mulakaway magud ko. Naginaot ko ba nga bago ko mulakaw, magkita sa ta. Ay, sige, call. Makita arata. Sige, hulaton ta ka. Sa kayo tuyo niyang call, no? Call, pasensya kayo, call. Kay medyo nadugay. Ganihara ka. Okay ra na do, ang importante ni abot ka. Time sa call, nga nung niyaday ta diri yun sa datong istoryahan. Na ako importanteng butang nga iingon si Muadoy. Unsa pud na call? Mulakaw kog layo. Manarbaho ko. Aron na ako ipantustos sa iyang pangkolehiyo. Ha? Unya, unsa ikaalagad nako sa imong anak call? Akong anak mangudoy, sukad na layo mong duha, di na mo tarog kaon. Ang akong pamaagi, tugutan lang gyud ta mong duha. Anong nabuhat mo pud tong Chinchin? Ibili na ko siya sa iyang lola, unya isalig na ko siya sa imuha. Kay gisalig man kasi mong papa, buhaton ako ang tanan aron dili ka mawala sa kuha. Pag sure ha, since istorya ra na taman. Uban sa tabang sa Ginoo, ikaw akong kakaslan. Lahat ko sa kitakdang panahon. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, dawatan ko ikaw, Cherlyn, aron mahimo akong asawa, aron ikaw uban, higugmaon. Aron ka mahalon o galimahal. Hantod kita buglagon sa kamatayon. Panahon.
Basin ikaw lang ginang para gyud ka na ko. Di sapot ko moingon nga gusto di ka. Basin na apa kay mas the best na makita. Dali lang yun kay paapilon ako si Chintin. Pakuha pa ng tubig. Sige pa, ay call. Action! Ay, nag-isip mga... Action! 3, 2, 1, action! Uy, murag padulong dyan ni sila Kuya Ray Chinchin ba? Yun ko ni palagpasun. Dungog kayo ito ba? Ay, pero tayo sa... Igang mo na dito sa sulod. Diyan na siguro ta sa gawas. May pagol. Sige, Kaya dali lang ba? 3, 2, 1, action! Sige, Brad. Wait lang. 3, 2, 1. Paps, sige na, naka-paps. Ay, isa. 3, 2, 1, action! Natanaway mo gagaw. Magsulay kayo ba? Nangita ang mag-snack sinuon. Sa hindi, ragun na. Nagdako niya na sa lamayan. Oo.